Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sad kanin. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ka. ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayod ka lugas, gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kon kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Kanang na naghikog karon nga mga tao, ang ila gid anang gi huna-huna nakapa wagtang sa ilang pagmahal sa ilang kinabuhi, kay ilang gibati nga useless, fruitless ang ilang kinabuhi, dili fruitful, dili mapuslanon. Sige, linya imong tupad, ing nasa imong paminaw, fruitful ka. Aroy daghang nag-attempt og hikog, nasay uban gusto nang maghikog, nagi uban nadayunan gyud hikog, kay lagi dili nila mabati na nga sila fruitful, useful, kung dili fruitless ug useless. Nya nganong naingon ani man ang ilang kinabuhi, tungod kay wa nila gitanom ngadto sa katilingban. Ilang giatiman ang ilang kinabuhi, ginamit ang katilingban. Kana bang gamito nimo ang katilingban para ka malipay, imbis nga imong gamiton ang imong kinabuhi aron malipay ang katilingban. Mo na siya. Mo na ningon si San Pablo diri sa 2 Corinthians 9:6-10 kaning atong first reading karon. Ang nagtanom, ang nagpugas og jutay, mag-ani sa og jutay. Ang nagpugas og daghan, mag-ani pod og daghan. Pero timan generic man kung ang imong gipugas jutay nga kalipay para sa katilingban, ang imo sang maani jutay nga kalipay. Kung ang imong gipugas daghan nga kaguol o kasakit sa katilingban, ang mubalik po nimo daghan sang kaguol o kasakit. Di ba? Mananglitan, magsigi kag yaw-yaw sa imong mga anak, sigihan nimo kasaba. Unsa may imong anihon in the future, ang singhag o ang kasaba pod gikan sa imong mga anak. Anong luspad man kay imong mga naong mura mamugma gulanon kayo. Bitaw. Kung dinhis katilingban ang imo ra gyung role ang pagkamarites, sige ra gyud kag panaway, sige kag panaway. Ang tao sad mo baw sad nimo sawayon sa ka. Di ba? Sige, kaduhang lingi sa imong tupad na di ka hinawayon. Hinawayon gani ka, baslan yung gana. Sige kag panaway. Nya kana sang kuan, kanang mga tao nga kusog kayong moatiman sa katilingban,
bahala na ng katilingban usahay ni pasakit na nimo, ni insulto na nimo, ning hatag na nimo mga daghan kaayong mga bati nga komentaryo, pero sige lang yung kag alagad nila, moabot yung panahon nga sila mo daig pud na nimo. Moabot yun ang panahon na di man tingali tanan kay naman kay mga buangon nga bisag unsaon nimo hatag og maayo patyon gyud hinuon ka, okay ra na, pero di kay na daghan ang kasagaran gyud mubaos gyud na sila pag hatag sa nimo kalipay, basta mo invest lang gyud kag paglipay nila. Ayon lang sa pag-ingon nga ang tanan gyud kay imposible sa gaya na ay matod pa nila ang ato ganing tudlo ang mga ganing magtupong nga dungan gining pagkatao. Kana na bang tao nga wa nagulhos na pagkatao, di gina magtupong ang kinaiya na naay mo daig nato, naasay mo saway nato, naay mo pakpak nato, naasay mo tulisok nato, normal man na. Pero kung ang imong batasan ba, sige kag hatag og kaayuhan sa katilingban, usa ra gid na kapudyot sa kamot ang motulisok nato, ang kasagaran mo pakpak gyud, labi na kung nabati na nila nga benefited ang katilingban. Ana. Yan kong gitutukan. Sa inyong tan-aw sa akong gibuhat dinhi isip inyong parish priest, unsa may akong gi-invest, kaguol o kalipay? Oo, pero naagi daghang naguol sa atong gibuhat, pero di kay daghan yun ingong daghan, ingong talang daghan kay more than one. Pero sagdi lang, ato lang yapon na silang hatagan sa tanan na ilang gikinahanglan, og masakit na sila, tabang lang yapon tagpatambal, og mamatay na sila, tabang yapon tagbayad sa lungon kung pananglitan gyud naagi bayronon. Ana ngano man, ano dig magsige mo glibak nako og nagkinahanglan mo, ako man ang obligasyon, pero mo lagi na samtang wa pa ka mamatay nya sige kag daot aning mga tao nga nag-alagad sa katilingban, ang imong kinaiya maunay mo torture nimo, wa kay kalipay, wa kay kalinaw sa imong kasing-kasing. Ikaw ba nga nagsigig libak? Ikaw ba nga nagsigig daot? Ikaw ba nga magsigig tan-aw sa bati sa imong isig katao? Ang imo sang madawat pulos bati nga pagbati. Muna ang mga naong ana nila kusmoron. Ang ila ana mga relasyon, mga guba, magbuwag na sila o ang ilang asawa, urbana, mag-away ng ilang mga anak, di na sila ka-control mismo sa ilang kaugalingong pamilya. Nga naman, galisod naman sa sila control sa ilang kaugalingon, kay pulos naman lang bati ang ilang nakita sa ilang isig katao. Murag sila nalay nindot. Na siya? Kumusta maron imong pamilya? Husay o away? Kung husay, congratulations, ni-invest tingali kag kalipay sa imong isig katao. Pero nag-away gani imong pamilya karon, wa magkasinabot imong mga anak, ikaw o ang imong asawa o imong bana wa mo magkasinabot, binungulay mo to the max, mga buangon mo. Nga naman, ang inyong gi-invest sa matag usa mao ang imong pagka-self-righteous, pagka-self-centered. Matud pa ni Kristo, ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an niini. Unsa man ang kinabuhi nga gipasabot ni Kristo? Una, kalipay. Kalipay gina. Mao bitaw si Saint Lawrence or San Lorenzo sa Roma, sa dihang giasal siya. Giasal ba? Gipahigda siya sa kanabitang barbecuehanan nga dako kayo, gitawag na sa in English og gridiron, sa na pag-pronounce Gridiron, gridiron, di ba ko kamao mo pronounce na gridiron ba na o gridiron? Kuan ba? Giasal siya, gihimuan siya dako nga barbecuehanan, daghan kayong uling diri, murag aslanan lagi.
nya gipahigda siya dito, nagkanta-kanta siya samtang gipahigda, giuna magpahigda ang iyang dire, gipahangad man siya. Nya kay nalingaw man ditong iyang mga nag-asal niya dito, nalingaw magsugal-sugal kato or tabi-tabi, gainom ba kato, iyang gisangpit, ingon siya, Brad, murag luto naman ning akong likod. Balihan na sad ko kay luto na. Ana, mo tong gibali siya, patay. Pero iya lang gijok-jok, Brad. Pero kasi siya kanta samtang gi-asal siya. Suway ragog butang ang inyong kamot sa kanang barbecuehanan nga daghang igbaga, nya suway kanta o give thanks. Kamot lang, kanilang kamot ba? Pwede sa imong ipaduol, pwede sa imong idistansya lag jutay, kanang mga siguro mga 4 inches, nya portig yung kusugas baga, nya iana, nya kanta o give thanks with all your heart ba? Di ba? Give thanks. Maghila ka eh. Pero siya tibuok lawas giasal, nagsigig kantag pagdaig sa Ginoo, murabag ang kainit sa kayo, wa mo dapat sa iyang lawas kung dili ang kalipay nga ang akong kinabuhi gihalad nako sa Ginoo. Munang ningon ang Ginoo, kung inyo ning buhaton, kanibang iyang gibutang diri ba? Og makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon og sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Kanang kalipay, kanang kalinaw, kanang kahiusa, kanang kasanto sa kinabuhi, di man na mabayrag sapi. Uway kantidad nga makahatag nimo kalinaw. Wa gyud ang Ginoo ray makahatag ana nga bisan pag naa na ka sa bakba sa kamatayon, malipayon gyapon ka. Parehang San Pablo gud, malipayon kay sa dihang giputlas liog. Ingon siya, yes, niabot na gyud ko sa katumanan sa akong gipangandoy, makabot na nako ang purong-purong nga di malaya. Pak, ligi din iyang o nga tusyuta. Ingon day nisulti pa kuno iyang o dito sa ubos, ningon pa kuno thanks be to God. Ni untol kuno tog katulo ang o ni San Pablo kay gibutang man to siya kanang murabag tungtunganan ba para makita sa mga tao. Dito siya gihapsan sa espada, lagpot iyang o nagtung ni untol kuno katulo, nya kana kunong giuntulan og katulo sa o ni San Pablo. Tinuod ba man sa ko kaadto dito sa Roma, nahimo kuno nang naigatubod nga tubig, fountain of water, healing water. Gitongtong sa inyong balay, nya papunggutis o imong o sa imong akbana, untol imong o, motubod ang tubig, healing water. Di ba? Siya. Kita din ato na lang i-interpret o dili kayo sakit ba kita sa daan ng interpretasyon ay kanang bitang lutoon ka nya mo ginay imong ihatag kanang magpaasal ka, ayan na lang na palit na lang mog slat nga malipayon. Anya ayaw mog hunong og palit og slat nga malipayon kay matod pa diri gana ganing ang Ginoo malipay gyud sa naghatag or mahigugma gid ang Ginoo sa naghatag nga malipayon. Kamong namalit og slots, malipayon ba mong namalit? Ako sad lipay sad ko ang atong halin as of yesterday sa SBF DAG niabot na og 40,227 slots. Kamong mga nangalipay na apatay lipayonon na 35,773 slots. Hala, palit pa mo ani. Makaadik magining kalipay, bisag unsang kalipaya makaadik, pero nindot kaayo nga maadik tas kalipay nga Dios non. Naman say kalipay nga yawanon sama ng disco, kanang inom, kanang sugal, kanang sex, kanang siging gamit ana mga prostitutes, kanang mga usada diha mga same sex ana lipay man sana,
pero mga yawan-on ang akalipay, pero maka-addict ya po na kanang cellphone, kanang mga TikTok, kanang computer games, maka-addict man po na nang na-adjust Facebook, kanang mga games diha nga online, maka-addict na mga tari, tungit, sagun sa swertres, kanang pamasin, anang thrilling, matrill ka ba? Unsay mo gawas karong taon-taon, dao ko na maka-addict ya po ng pagbatia, pero mga yawan o na, dili na mo hatag og nindot nga resulta sa imong kinabuhi, pero palit mog slot, di ba? Addict magano ani, unya inigbaw sa Ginoo ana, unsa may resulta? Ang imong gihatag na 500 mo'y atong slot, one slot, tagaan kag 100-fold og dili na bakak kay ang Ginoo may nagsulti. Pero kung ang imo ganing gihatag, sige kag libak, sige kag panaot, tagaan sa kag 100-fold nga libak og mga kadautan sa imong kinabuhi. Nggih, tatapusang lingi sa imong tupad. Ingna sige pagitagpalit og slot ha. Di tani hunongan hangtod mahurot. Nya kanang mga nagsigig daot nato, kanang gasigi og saway nato, magtinabangay tag-ampo para niya or nila, manya ato sad nga ihangyo sa Ginoo nga makatagamtam sad sila og kalinaw og kalipay kay luoy in taon kay ilang kinabuhi, nga bisag matug na sila ang nagsigigsod sa ilang utok, unsa na sa kay akong idaot aning akong gustong daoton, unsa na sa kay akong isaway ani para madutlan gini siya no? Di lang tapadaan na ang importante mahigugma gyapon ta aning mga tao nga wa mahigugma nato, sama ni San Lorenzo nahigugma sa mga kabus o mga nanginahanglan, nahigugma sad sa iyang mga kaaway. O kung ato nang buhaton ang atong kalipay, wa nagyoy katapusan, muna na gitawag og heavenly joy, the joy that the world cannot give. Manindog na ta mga langit nun.